Today is December 16, our Christmas party, Norquis Christmas party. Nagsuri-suroy di ay ko da sa mga department, guys. Tanawa ilang mga decoration nice kay no. O di ba ni adto ko diri dapita MSD na ni siya before lahi ni siya nga department. Tanawa ninyo guys, pakit-on ta mo. Nya padung na ni dito sa among office. Wala di ay lingaw sinang bandin morning ni siya inya ni kahapon party namo, so nagkalingaw ko og panguhag mga video sa kada department pero dili jud tanan nya ni gawas na ko ani nga swing padung na ni sa among office kini sa lobby diri permi mag-practice ang akong group. Unya kani akong group kay dili man ko permi mo practice kay dili man ko pwede mo sayaw, nagmamameri man ko. Tanawa unya ang among performance guys. Oh, mao ni diri guys. Humana guys, naka porma na sinang bandi, naghuwat nami sa among sakyanan padung nami ani sa reception. Sus nakuyawan ba sing dili makuha sa sakyanan. Busy na ang mga tao, kami naabilin pa mi kay busy lagi pagwapa. Pero simple ra gud sinang bandin, wala nagpagwapa para makita gyapon ang tinuod nga beauty. So mo to guys. While ta magpaabot, oy naabot na di ay mi sa among venue. So mao ni ang vlogger sa Norquis na sa duha di ay mi kabuok guys. Asa mi nga venue, The Space. Kay sa Norquis wala may space. Ug sa imong heart wala may space. So niadto mi sa The Space. So naabot na di ay mi guys. May nalang gani kay naay sakyanan nawa mao na siya the space. So padung nami sakay sa elevator, oy kani ang pagkaon murag padung gyud ni sa amo ang venue da. Sige guys, while magpaso-paso ta o kanay sa ilang mirror hapit ta kadiyot, nibalik pa jud silang bandin. So mao na ni sakay nami. So naagyapon ang akong kuan idol nga vlogger, dili di ay ako nag-inusara guys, naa sa di ay isa nga vlogger sa niya kauban nako. Nagkuyog mi, o di ba kana siya mao nang akong idol nga vlogger, pareha mi busy video. So saka ta kadiyot kay naaman dito sa taas pa ang amo ang space, di ba? The space man ni. So wala ko space sa imong heart, ari ta diri sa space. O di ba nag-joke sinang bandin. Sige guys, sakata sus kataas ra ba aning hagdanan nya nagmangita og mga views sinang bandin para makakita asad mo. O di ba sexy kaya kung kauban. Wala mo ana sa hills pa lang. So mao ni lang Christmas tree. O taasad habog sa dito nga side bukid siya. O naagyapon akong idol, nag video sa siya. O di ba nag-collaborate mi. Padayon ta guys. So pata maabot saka ta hinay lang kay basin maligid-ligid ta kay busy ra bag video sinang bandin. Oy naabot na jud mi naa na mi sa suwat na namo among name kay inisuwat ra ba sa name na ay raffle. O basin unsa ang atong makuha ani nang blocking man sinang bandin ni una man na ay una nga tao nga naabot sa amo. Sus, ni black sinang bandin nauna hinuon. Kinsa toy nauna nauwahi. Ang nauwahi nauna, o di ba? Nibunot na sinang bandin kung unsay makuha niya, tanaw nato guys. Bisag rice ang nakuha ni nang bandin. May na lang kay abot na anay maluto 2 kilos of rice. Nya na apay dilata nga duha ka buok, o di ba? Makita jud ninyo unsa kalisod ang panahon karon. Before wala pay udet ang kalendar perting daghana, pero karon sus wala nay kalendar bisan isa. So naabot na mi guys. Pag open guys, sus saba kay mi sa gawas, nagsugod na di ang misa no, late di ay mi. Maghilom ta guys kay nagsugod na ang misa. Si Father nagbasa na sa Ebanghelyo, maminaw ta. Mo to guys, ato ning i-off kadiyot kay para ta maminaw sa wali sa pari, kaya na pwede magsaba-saba. Mana guys. May God of pity on us and bless us. May He let His face shine upon us. So may
Son that we are going to be forgiven for our salvation. That is Christmas. Nahuman na ang misa guys. So nahuman naman. Magkuanta mag video na sad ta. Okay na sad. Sige, bisag asa na lang mi ani nga table ng lingkod. Ludi, narinig ka sa luyo. Hi. Shout What's out. up? Let's party on the night. Let's morning the night, yo. Ladies and gentlemen, I would like to welcome to be thankful for, of course, to the Lord. Okay, we are still here. The most important, diba? We survived the 2 years pandemic. Years will be challenging. Okay. Ang ilang ingon, as katong ingon ni RJ, even si Bezos of Amazon already set the warning na ayaw mo pamalit o mga utang na ihanan like cars, like expensive things, because we have to brace for an upcoming recession in the coming years. It's not a threat, but we have to be ready. Yes! Okay, kompleto na ito mga kalalakitan. Alright, sige. Sige. E4. A 1, a 2, a 3, a 1, 2, 3, go! We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Sa atong party si Ma'am di ka duty ini ka lunes. Puto pa lunes. Okay. Alright, sige, group 2. What is the name of the group? And then sing your Christmas song. Miss this squad ni? Challenging kayo. Pasiuna pa lang to siya. Pasiuna pa. E-Force versus MSD. Okay. So this time, may I ask our HR people. Mag-ilis na ta samtang nagduwa sila hinahinay sa mig-ilis kay next presentation na sa group. Tarong miss! Apeles lapido mo natin. O ka na. Reality. Again, next for the treasury department, we'll have Lola Saling, catering crew, and Hay, nagkarambula ng mga tao niya. Tanawa akong purma guys, oh. Apil sa karambula. Ay, sinang bandi na unsa na ni kaaligri ba. Mao daw niya ang papel guys, papel. Mama Mary daw ko. Tanaw nato na purma ba guys? Unsa naman ni? Ngano naman ni, unsa naman ni nang bandin. So mao na to guys. Gitawag na sa mga criteria. concept, incorporating technique and originality, also your creative move, that's 30%. Lodi! Costume and music, we have musicality.
beat, techniques and timing, your synchronization, moves that is related to the music, 20%. And for the crowd appeal or audience impact, we have 10%. A total of 100%. To make it short, we have performance, 40%. Choreography. Tanaw na to sa layo kung okay ba. Oh. Oh, sa layo wala siya. Style kaayo. is the lady, but definitely not the least judge. We have our advocacy officer of Punla Foundation and an instructor of University of San Carlos. Please welcome Mr. King Decrepito. Once again, ladies and gentlemen, from accounting department, the young ones. Sa TikTok, lahat pantay-pantay. Walang mayaman, walang mahirap. Sikat man o hindi, in whatever size and shape, basta may ibubuga.
Sana kaubusan yung mungkon dyan. Subukan ko ko. Asa? Ay. Ladies and gentlemen, please welcome Crazy.
Group 3. Sa gingon kanina ni Father o sa Manggong, di ba, Christmas happy. So, sa among presentation ay bata, unyang kalipay niya na makita si Santa. So, we, the MST group, would like to present to you our group presentation. Mulat ng mata, gising sa umaga. Unang kamay, umangon na sa kama. Kung Kuya, ikaw ba sa Santa? ang tawag nila sa akin, ito Yo, lagi si Santa diri yo. Say good day,
Ladies and gentlemen, please welcome. Good evening.
si Gaila ha. May parte siya makita.
Alright! Again ha? Nagdo si DJ si number 6 na to. DJ! Ready? This is for our showdown. Let's start from the bottom to the top. With a score of 87.25. 87.25%. And it is from group number. Group number 4. This time, okay, what will I mention is our grand prize winner, and the next one would be our second place winner. Okay, again, ang una na po istorya, ang grand prize winner. Okay, and the second prize winner will also be mentioned the next.